ang baras sa iyang kasuko makawang. He who sows weakness reaps trouble, and the road of his fury will be destroyed. So brothers and sisters, so kini nagpasabot nga ang tawo nagpugas og dautan o kasamok. Muani usab niini ug ang kapungot sa Dios. Questions. What are the benefits and lives or pay attention to signs? Unsa ang mga benepisyo sa kinabuhi sa pagtagad sa mga timailhan? Mao kini. So naatay 5 ka benepisyo. Una, paghimo og mas maayong mga desisyon. Ikaduha, likayi ang mga problema o kapiligrohan. 3, pagbaton og mas malipayon nga kinabuhi. 4, mahimong mas konektado sa imong kaugalingon ug sa imong palibot. So brothers and sisters, kini sama nga kita adunay dugang nga pagbati nga hatagi pagtagad ang mga timailhan or pay attention to signs. Ang pay attention to signs meaning, brothers and sisters, nagpasabot og pagtagad sa mga timailhan o indicator sa imong palibot. Mahimo kini nga mga signal sa kinabuhi, mga relasyon o mga desisyon nga kinahanglan nimong buhaton. Sama kini sa mga timailhan sa pasidaan o giya nga makatabang kanato sa husto nga direksyon. According Proverbio, open the Bible, Proverbio 22, versikulo 8. Kadtong magapugat